Now, Gilan nyo ni mga kabagig nagkikinis na gito'y paryabe. Nakalulan mo din pero mga kabagig. Bagis, welcome back to my YouTube channel. Nagburas kami ti Pariya, tatat kami ti pinagbuburas man ti Pariya. Agsula kami. Tanyo ni nagdadakil dan na Ate nga Pariyame, hanga galaksin mga kabagis. Ta, kwan, mistisan. Nga pamtawag kinanti bangutan. Sa agburas tayo garudin ta maladawan tayo man turahin tayo man apong duran kasi naman ti bayar tayo ti Pariyan. Nakaungot lumanaw kasi ti agkartib ti Pariya nga mistisa ito yung tingatot sabong at bulong na basta nagdidaktal da pa yun nagpuraw pa mga galaxy tikin mo amin ta nabibig kami nga dumakal ti mistisa mga kabagis nga mistisa lang mula main so buras tayo nga rin mga kabagis ta anuan tayo maladawan. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your Hindi mga kabagis, sinuruan kayo nga nag-good-good ti Pariya. Sinuruan nga agburas iti Pariya. Ito, step number 1, guguin nyo. Inot-inot. Ganda rin nyo. Ata ginaan. So guys, I will teach you to pick bitter gourd. You have to good-goodan. Tapos, lakasan. Ginatutol. Tata, saruang kayo mga agburas nga gamit iti kartib lang. Now, I will teach you. Now, I will teach you to pick bitter gourd. Iganam sa mundo kartiban, ikasta-kasta. Sa mundo pisilay, ikastaw. Oh. Ibiso tayo pero hindi makabangis sa kumaunti pagikan tayo. Nagdakal na Kalimik sa. Mga tinawag dati nga mistisa mga kabagis, gamen, nagpuraw, tapos aji mo galaxy, nagkulay green. Kan dami pagkakaibagat ti galaxy mga kabagis, nadagdag 20 kilo na da dyan. Kada tatay, talaga gatangin na. May gaming agbunga ti galaxy, ti mistisa mga kabagis, nga bibig nga dumakal, so nga ati kasat inala daw.
bagit nagkikinis lagi ito'y paryapel ng tasulapay la dato. Kita nyo na gamgamit din sa skin goal. Kita nyo man niya. Dapat basi nga kamukha-mukha. Gamen sulapay lang dati makabay so mabasik pa yan pa nga nagdidinlikot di pari aji kuanan ni ampay magparing ugot. Takwa. Kita nyo na lagi kabel kay ngord in kay patoken ta ibabadan ta no kunan tuman ni akong dura na pananto alaon na. Are. Agdalan san tayo karudan mga kabagis ni atano kuha mabiit. Tapos magbagbag ka ni kuyak sa muwi. Sa mga kabagis at ginaburas yun may sama nga patok may sa patoke ang katapay lang sinaburas may na basus may tampay mga na kuskor ti bulong na agawid kami mga kabagis ta pag oray ni akong doon na di baba One. Tiny! Oy, awit ang patatik ito harin mo ko. Okay, lapitin bangat din. Nakalugan mo dito sa mga kabagis. Talaga yun? Tata mga kabagis, ibabatay dito yung may naalaan na pungduran, ang pay magayam inti baba. Ibati mit yung mga kabagis ta may naalaan ni apundura.
Di ba ba mga kabagis ate kwan, isupo dan tulatan, yan ikiri dan tulatan ta, kwan ni agahal ganimit ka ne, ta pagkabisa dito. Datamo si bayan rin ne, yun siya ate. Oh, datan, ne, pungduran. Basik lang tinaburas may mga kabagis ne, ang kita nyo ne, ano yung makita na pong durang makabagis ta agawid kami mutan ni ta wow ta pang kami pegdo to tin na da umme di makan di balay nga masangkutan na